Kalintura ko rin, gutom kay ko. Karon ba dyan? Mawatay kwarta. Pa, tabangan na to si Renz pa, loy kayo. Boss, tabangan ko ni mo, boss. Oh, Renz, nabi ang pinagsamahan ato. Mo papa. Ay, thank you, Lord. Renz. Kalintura ko, Renz. Lagi ko, Renz. Pa, unsa may sakit ni mo, pa? Kalintura ko, Renz. Gutom kay ko. Tabangi ko, Renz. Pangitag di sa karte nito ko. Gutom na kay ko ba? Yate, magkapaoy. Karon ba dyan? Ngawatay kwarta. Ay na, pagpagulbol diha. Ako na bakit? Lain na kay kong paminaw. Pagdali ba? Sige pa. Magtuso ko dito. Renz, balik tayo na! Okay pa, ako rin bahala. Ay, paoy. Ay, salamat. Nasi boss. Panidaan ako ni Bay. Asa ni Magto. Pa, nanak sa uma. Oh, abot na na tabila. Sige, naog na kay. Ako sa iparking yung motor diya. Okay. Ay, pagluta na, oy. Aw, ina pila. Bato na ta, kay mag-abri puno pa ko. Okay pa. Tara. Ay, nag-abri puno di ay. Wangyo kong bus be. Dahil kay si Papa kay gikalintura. Siya'y tila sining sa museong di naluluma. Pinipini kong ganito. Hala, lapa jujibila. Nagtik-tik-tiktok pa. Kung ganito hanggang kaluluwa. Gonna keep you like the night. Wala akong dalaling kay Bugoy. Eloy kay si Papa. Atong sana ko si Bus be. Ay, tabangan din ako si Bus para mahatagan ko kwarta. May tagmaluoy ka karon, Bus. Wala. Oy, naman si Renz. Oy, Renz, nanong naman ka? Ay, Bus, pwede ko matabang, Bus? Lugtoy malagi mong mata. Hilak lagi ko, Bus. Kaya kung Papa ba, nasakit. Na, unsa may sakit? Kalintura lagi, Bus. Renz, tinuod ka? O, bila, luoy kayo. Pwede tabangan ko ninyo? Pa, tabangan na to si Renz pa, luoy kayo. Okay, bila. Ako'y bahala. Bus, tabangan ko ninyo, Bus. Oh, Renz, nabi ang pinagsamahan ato. Imo papa. Salamat kay Bus. O, bila, nya, mangagto na ta. Basig magrabi na to si Papa. Murag dinggi dito, Bus ba? Tara na. Singpita naman yung kwarta. Okay na na, Bus. Katurang tambal at tagpiso. Pa, nabitay tambal katong puting kulor. Tagpiso rang gani na, pa. Renz, ayo dyan eh. Kay 50 ko ni. Tagpiso mang buok. 50 po kabuok. Siya ro di siya maayo ani Renz. Maayo ganito, Bus, no? Tara na. Nga Renz, tara na. Kaya masimawag sa ito papa. Ay, bakit siya, Renz? Ako. Pagdali mo, kaya masimawag sa ito. Tambal. Ay, naunsa na niyo mong bata? Ay, kalintura. Kinsa na mo yung dagko? Oh, dagko, Bus. Adera, oh. Oh, mauna. Tanggal yung sakit, ana. Hala ka, dagko. Siya hindi mawagtang ang sakit, ani. Tara, bayad, Bus. Antura ko, Bus. Salamat. Bus, dali na. Oh, kulit ay ayaw na. Digo ayan ni mo, oy. Bus, ako na lang dala dito, abi. Ibasig malangay mo ba? Ako sige, kaya hapon na ba? Oh, ang tamban. Ang kuwan nila. Piya. Ya, salamat, Bus. Oh, sige, mato na hapon na tayo. Ay, maayo niyang papa, no? Ay, thank you, Lord. Ani pa, ayo juga ani. Kay parating dagkuha. Posible di mo ipek.